Paubos na. Ay, naku. So guys, kung ganahan pamutanaw na ako mag-vlog, comment sa may i-comment sa ubos. Comment mo og more vlog. Comment lang ninyo ha. More vlog. Karon mag video na sad ko diri. Naamoy mga pangutana, butang niya diha. Hi guys. Andrew. Hello. So 15 degrees Celsius raman diri. Tugnaw no, gahapon init kayo. So kumusta mo diha? Okay ra ko diri. Kadada kog tubig biskin tugnaw kaayo. Ora ganing dapit dire kami rin nag-walking ring dapita oh. Only Andrew and I are walking. Next. Nagpandong ko kay uwan man. Ya namong iro, huyog. So karon sarong what day? Today is December. Let me look at my phone. Basta December. So December 29th. mauni kinabuhi diri walking buntag dayon mag kanang nanamig pamahaw pancake sa mong pamahaw. So mag-walking aron ang mga tambok, mga hilis. Ang paghilis nga iuna na akong kaon kay para iniglakaw mahilis na. Tugnawa 15 degrees Celsius. That's warm but in other cold areas pero for me tugnaw na kayo. Awar mo suwang nako gorgeous. Uy, ano ni dari lang dapit no. Ako ra rin video din dapita ba? Bahala mo. Basta Pinoy mo jud na. Mo na bisyo sa Pinoy ba kadalihok silpe, kadalihok video. Nahala. Buot. Uy butanay. Muraro ko ani og kuan. Pero tanawang iro nalibang na pero dire utong jud Harley pero dire awa kung malibang gani ang iro dire kinanglan puniton jud dili jud kanang biyaan. Malibang dito ang iro dire guys. Hinanglan jud hipuson kay suko mga tao diri makatunog sila sa tuwa. Sa Pilipinas bahala ang malibang. In the Philippines the dog whatever wherever they poop you don't pick it up. Dili mo yun na to punit tong gisa uri punit og taig iro diha wala man nga vlog supportain taon ko ninyo ni kong vlog kana bang gimingaw na no kani mga sagbot nila diri nindot unta kay diri nga manilihig ka ba manilihig manguan manampit ka balay-balay ba ayo no na may manoy nang manilihig minang noy dili kay lahi ang tigpanilihig diri mga Meksikano man Meksikano nya dili man niya siligon ilang mang bulhutan dayon ilang burag bitog kanang vacuum bitaw ilang tayhupan dayon ilang hipuson dili pareha sa kuan Pilipinas ya silhigon jud
Ako lagi diri nag-video-video, nag-vlog-vlog, tanawa. Naghood, mura ora. Ay, nindot yung mga balay diri oh. Oh, ara gud mga balay diri. Pero kay na muagi ba si. Oh, ara gud mga balay. Oh. Oh, wala mga balay oh, nindot kay no. Laira. Lahit radyo. Salamat sa Lord, salamat sa Ginoo nakaabot intag ko daring dapita nga wa damhano katunog ta may nang magdala tag muta dala ay maingon na siya mo niyabag ng yaw-yaw sing cellphone bahala ang di ay naom jud na ang kanang mag-vlogging kuno nga kinanglan jud di ka maulaw mag-video ka yara ipaubos sa ay, naku. So, guys, kung ganahan pamutanaw na ako mag-vlog, comment, sa may i-comment sa ubos. Comment mo og more vlog. Comment lang ninyo ha. More vlog. Karon mag-video na sad ko diri. Naamoy mga pangutana, butang niya diha. Okay. Ha, ako nang itataas kay. Basta na itaw gud pero wow kumugugud. Lami okay tay vlog kanang mga tumig katong mga mall, nagtumig mga kuan. Lami ang tay vlog maulaw. Maulaw ko ingon lang sa mga ignorante na abot sa Amerika. Ingon lang na kanin na ignorante na abot ni sa Amerika. Nawala lang mga sakyanan. Ingat kayo no. So, muna siya ang title ani nga vlog. Baktas vlog. Baktas. Ang bago pagtagatuon ng mga sakyanan daro. Bawal pa daw videohan. Pero ang kasakyanan lagi nila diri tagtagutlo. Naman ka na? Tagutlo, tagupat. Yeah. Mura to mubo lang sa kay. Kuan man. Kanang ikapoy man ko. Nay mo agi maulaw jud ta. Ito guys, basta ganahan mo og ng video, i-comment lang ninyo more vlog. Nga lang. So, di kasabot ani mga puti kay Bisaya man ko no. Pero kasi ganahan dihag mag-English ko na. Ayaw lang. Ayaw lang kay ma. Di niya magkadimaong katawaan niya. Ingon na po kanimi pinipataka ng English ibitaw. Guys, mauna mga poultry guys. Oh, bitaw. Maple tree. That's a maple tree, maybe. Mura man good. Taka na po. Dugto sa kahoy. So, sinsay ko ninyo. Okay. Bugit ko yung lingaw diri. Nami mga Pinoy sa diri. Mga naagay ko yung auntie dari. Pero, kasagaran yung daring dapita sa mga buyan. Puros mga puti. Kaning iruwa. Sige, may nagpangihi kada sa uko eh. Are we going to the park? Yeah. English. Agtudumig Park, guys. Kanang gusto ko mag-vlog serious pero dili man jud madaoy komedi man jud dagway ni ako now. No kanilang balay. Naagian naman ng balay nga pulis sa baniong. Na di lang ako i-video kay sabuan niya ta. Basta maurot to ang limit ako ani 10 minutes ya pakitun ta mo sa park dayon. Okay.
Okay, na-i-end na ako ni nga vlog. Basta kung ganahan mo guys, subscribe to my channel. Search na ninyo Jayla Vlog. Okay? Okay, doke. So, wala na ni edit-edit nga vlog eh. Kapoy man. Di ba? Kasulan kung mag-edit na na. Agad ka lang. So, sa akong ilong baya. May ilong sa Pinoy. I'm proud of my nose. Basta kung ganahan lagi mo tanaw sa vlog, comment niyo more vlog. Mauna ha, i-comment ninyo sa ubos more vlog. Maura to guys. Sorry, mahurot ninyong ditag tinanawan ikong vlog. Naani po tanaw mo. Di basta, mauna, we are here now in the park. Nindot kayo no, ilang park. Napadyod sila yung diri mga libro. Panghatag rin, dili nila at ng kwan mo. Kita mo ato. Dira nga area na ay mga box. Dira. Diha nga area ba? So man ni ay. Diha nga area na ay box diha. So maro to guys, kung ganahan mo tanaw more, comment lang sa ubos og more vlog. Okay, bye. Bye guys. Bye, Andrew. Bye. Okay. Dayon, see you next time.